Nangapaslot ang tiil sa pipila ka mga dancers sa Mandawi nga nanayaw nga nagtiil ug wala magtsinelas dihang misugat ug mga bisitang nangabot. Taliwa kini sa grabing kainit karon sa panahon kun diin may pahimangno ang mga doktor. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nagpingit o gipalingkod na lang sa daplin sa City Hall kini mga dancers nga naabtan namo Miyerkules ni atong miaging simana. Dali silang girespondihan sa mga DRRM personnel human mga paslot ang tiil sa pipila kanila. Gipamutangan og ice, ingon man ointment aron maalibyuhan ang gibating kasakit. Niadto higayuna ang mga dancers nga sakop sa Mandawi Tourism Office misugat sa mga bisitang negosyante nga naabot sa City Hall. Maong nihimo sila og welcome dance diha sa Plaza Grounds. Sa off-cam nga panag-istorya sa kauban sa maong opisina, nagtiniil ang mga dancers kay tinikling man ang ilang gisayaw ug lisod sab kung magchinelas o mag-sandals. Gipamove-an na gani kuno ang sayaw, mga 2 minutos lang inay mas taas pa. Wala pa'y 10:00 sa buntag ni adto dihang nanayaw sila. Apan ingon adto na kainit ang panahon sa grounds sa City Hall. Ang CDRRMO o Bantay Mandawi karong bag-o giadlaw-adlaw na ang pagpost sa heat index o malauman nga temperatura. Karong adlaw 33.6 to 34.4 degrees Celsius ang labing init nga posibleng matagamtaman maong nag-auhag sila sa mga tao magbantay kanunay. Kinisab ang gipanawagan sa City Health Department sa publiko nga di gyud angayang mo kumpiyansa. From 10 to 3 p.m. That's the pinakahinit. If possible lang, dili lang gyud ta maglakaw-lakaw mo gawas. And if di gyud kalikayan, we use sun protection sa atong skin. And then mag-wear ta og light clothing. And kanang wear of hats, umbrellas, dako kay siyag tabang. Dugang sa doktor, angayang bantayan ang panglawas aron makalikay sa mga kondisyon nga mamugna tungod niini. We drink a lot of water, jud. Dili maghulat og thirst kay sometimes ang kanang mga incidents or events wala na siya ni aging thirst, no? So kalit lang headache or kalit lang mo collapse. So what we do is to be intentional, jud, in drinking. Di ta magtinapulan. Samtang sa konseho sa Dakbayan, giaprubahan nila ang resolusyon nga nag-auhag og heat break sa mga empleyado o personnel nga anaa sa field, sama sa mga traffic enforcers. Tungod sa kainit ba, no? We don't know. Even the healthiest person nga ka-encounter, I encourage nga mohimo ta og guidelines to avoid those any untoward circumstances. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.